camera guys. Hello mga kaitsran, good morning! May buntag sa tanan, so nanapunta magpadayon ta sa atong trabaho sa pangoperasos. Guys, karong butaga tudluan ta mo unsa ang pagbunot sa lubi nga with feelings. Nga with feelings. So, guys, karon tudluan ta mo unsa ang pagbunot kay naay mga teknik na sa pagbunot sa lubi nga dali ra ang pagbunot. So, tanawa ko nyo guys nga unsa ang pagbunot guys. Tanawa ha. Kinalan mapil gyud ninyo nga inana dai guys. So kaning tanan guys, ako gabunot ani. Paano masabi? In your dreams. In your dreams guys. So karon taon makita nyo guys ha, ato ipakita unsa ang pagbunot. So, ali. A few inches later. Okay guys, karon makita ninyo kung unsa ang pagbunot sa lubing nga with So asayam sense hindi ko siraan usa ni siya sa pinaka the best ka mamunot tayo lubi guys. So kanita na yung nakita ako nagbunot ana tanan. Hindi totoo yan. Hanapit in my dreams. So tanawa guys ha. Ready? So kinahanglan nakaposisyon yung TL na kay dapat sa delikado man ang bara. So ana guys. So pag with feelings, Sa din makita mo with feelings kay. Dong. with feelings. So dapat guys, protektahan mo yung galingon. Guys. Mamutay gid siya. Next, dali na po kang part guys, kaya aron din mo matangtang na siya guys. Sus, Wow. ana na guys, with feelings na. So guys ha, pag ana, sakyo gamay. Secure. So kini siya guys. With feelings ha guys. Pag Ana, ini siya, muna yung trabaho. So, inana ra kadali guys ang pagbunot sa lubing lamian nga lubing atong dalawan. So, kanang yung nakita na guys, wala lang yung na nothing else is Jake Kitzaraan, the one and only. Hindi totoo yan. Okay guys, so 3 weeks later. okay guys, nanata karon sa pagbuwak sa lubi. With feelings gapon. So tanaw. Nagpagpulong guys. So, kani guys, kinahanglan na kay super strength. So, with feelings. Okay, sa? Okay? Lubag. Twist guys, twist. Wow! Inana ka sa inyo. Pagkaot naman yung pulon guys. So, kaning pulon guys, hindi kita po. Amot, pamutanay pa tani Kuya Kim sa inyo sa pulon or buha sa mga so. Bula. Nagibula pero amot na mo sa inyo sa ani. At mo pamutanong si Kuya Kim. Kailan mo ni Kuya Kim? Ako ng amigo. Guys, ano ba guys? Paspas. Guys, guys. Inana with feelings. Ala sa Uy, duwagi nagbunot. Oh my god. Ang galing mo pala dyan ah. ay, guys. Lubag lagi dayon. Ay, nara guys. Cut! Okay guys, husgan yan. Okay, lumag. Inana guys, ang magbuwak ko din. With feelings. Oh, kana tanan niya bukon. Ano good bro? Sige, buhak. Wow! Niya na. Salamat sa Ginoo guys. Inana dili kalim ang magkupras guys. Dili kalim ang kinabuhi sa usa ka prasay pero hayay ang kinabuhi sa tiya sa Caribbean guys. Oy, dili ga sweldo me. Guys, so training nyo guys. Kabulong mo guys pila ang bayad sa pagbulong guys. Pila gani ang bayad sa pagbulong kami? 300 per 300 1,000. pesos per 1,000. Nga guys, sultan tanan mo guys. Nag-try gyud ko og ganang bunot sa lubi katumboy pa akong mama. Ang pinakagwapa nga mama nako sa tibok kalibutan. So kaya mo guys, nanging kuma ako magbunot sa lubi. Wala ra ko kabutong 100 guys, nga samad ako mag dead ski. Nga daot akong dead ski. Yung dangan ako pagbunot kay ngano. Na-feel na ako usa ka sakit ang mga diri nga masamad guys. So may kudos and may salute sa atong mga trabahante sa maong Mga prasay. mga prasay. Sa inyo yung tanan nakasalalay. Mangunutay, panguprasay, manglugitay. Mangunutay tanan sa pagsaka. You know what? Ang oil ato ginagamit sa pagluto kada adlaw. So kung wala na sila dili ta makakuha og mga oil. So, Mga tanaw lami. guys ha. Inaani ang pagbuot. Sa una lahi ang pagbubuha karon ng tao guys. So please guys. And Wow. guys. Naipo. Oh my goodness, this is amazing. Tanawan niyo guys. Ako ning gitawag. Sa mga guys pulon ba na mahugaw guys. Kauna na siya. Oh, eat germs Sometimes sometimes. you need to eat germs. Oh no! Guys, labaw pa ni sa mukbang. Please guys,
gamay kay ang Perlo Ana. So guys. Gilamok naman ko eh. Bagay. My God. Inana na siya. Wala na. Hugasan gamay. Kaon na yun. Oh my God, si Kunog. Yummy. Yes. Hala guys, ako naging pinakamaayo nga mambuakay. Oh my God, magpili ni siya. Muna yung sideline guys. Pag walay klase. Oh my God. Ano mo guys, this is a piece of advice. Bisag unsa pa nga trabaho nga atong ma-achieve sa kinabuhi sa kanang sa kalibutan nga atong itayan. Just enjoy it and be proud of it. Nga naman. Kung naa ka ni kalibutan ang imong presensya sa kalibutan naa na siya purpose. So ayo ka balaka kung ikaw usa ka mag-uma, ikaw usa ka magbunutay, usa ka tigwak sa lubi, usa ka magtutudlo, usa ka mga bugaw Ay, nang bugaw. Dahil na siya guys. So kung mga trabaho nga diin na kayo nga marangal na trabaho. So be proud of yourself. Be proud sa atong mga trabaho kung usama na mga trabaho karon. So karon kami guys. Kanang tigwa ug lubi karon guys. Pero you know what mo ni mga trabaho nga akong ganahan gyud sa akong gipahamili. Ano? Ganahan ko ni nga mga trabaho. Yung tubig. Hindi pa ako naglamok kayo mo ang tigbidiw. Guys. Ang tubig mura sa water therapy. Oh, tanawa. May tarungan ka na pagbuwak dong. Di man ni mao. Oh my God. Kaya masamad ka ha. Pero nadugmok na. Guys, bahala na ng tiglugi tara sa taas. So, dili ka na maayon, na dili maayon pagbuwak. Kay so, nasod. Oh, nana guys, sweet feelings. Makita sa kong naipulon guys ha. Ano lang, Tama nyo guys. Tadang, twist. tarungan pagbuwak dong. Wow! Pulon, perlo bala, small. Kabalo mo guys, kani ang pinaka-best nga quality nga kaunon ang pulon. Kay aside nga lami siya, crunchy ka sa sangatan so. Usap pa ka nang sakpan pa, this is the right time, the best pulon ever. Mahilig mo ka. Pero Eat germs sometimes. hinana ang kinabuhi sa mga prasay. Kung gusto mo Liver sa lamok. ang farm, dili ako farm, giangko na ko nga farm. Ani mo diri kay tudloan ta mo sa pagbuak sa lubi. So, Oh. next video, pakita ta mo kung saan Lugit. paglugit. Lugit. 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 Lugit.